So 2017 nata diri karon sa Azul. Daghang salamat BG Susara, daghang salamat sa Azul, daghang salamat boss Sikong. So sugdan to ang pinakaunang battle. Sa akong wala, gikan pa tuburan. Give it up, Jyrax. Jyrax, tuburan. Ug sa akong to, gikan Toledo. Pagpaka ito, Estilo de Vince. Yo, Estilo de Vince, shout out Team Das. Shout out kay Ryzendol, salamat. Clash 1031, shout out ka South's Finest, kay Climax, ang dayon lang duwa. Then Kanjiro, shout out sa Trayo, sa tanang MC sa Balamban Rabati League. Shout out kay James, kay Dave, kay Brad Erland, kay Thunder, sa tanan mga nangarita ka Toledo game. Yes, hi. Yo! Shoutout na duha, layo pa nga sila gibihayan karon murag nigikan pa ni sila Pluto silang duha. So, daog si Estilo de Vince sa kwento siyang gipili muna si Jyrax. Judges, stricto sa oras, 90 seconds, first round. Jyrax, go. Go! Yo, check! Yo! Ako ni pahuwayo sa ogtarong, pero napugos og bangon sa gibuhat ninyong langas. Karong tan-aw na dili ba mo manghilom, karong usas pinakasalbahis ang migawas. O sinugdanan palang gani daan kay baw nakakong kinsa nato ang mudaog. Say sa mong believe intro pa lang to nako, wala pa ko maninood. Round 1 game. Pabug-atag sulat ba pre? Pues dili kaan ni maboring kay matagbuhi na kog linya, murag suntok ba sa golim. Kay matagbuhi na kog linya, murag suntok ba sa golim, ikaw mahimo og mutuo lang migbugat kag sulat kung puthaw imong bulpen. Kay puthaw imong bulpen. Yo, check. Puthaw imong bulpen. Kay dili ko nimo puthaw imong bulpen kay unsaon man pagkabugat ani mong mga linya nga balon kung gibasir nimo sa internet kung unsa may trending og viral. Pus lyrics na ako, delikado makamatay kay ni bangga ka sa fatal. Ako lang ipamatuod nimo bay nga dili pa ko nimo makaya kay kabilin pa ni Rizal. Mong ayaw na may pasikati pa kay dili ka hait. Kanay mong estilo murag imong uyab na si Judisa Salmeron. Daghan na kay ni gamit. Shout out din imo miga. Unta bay dili ka malain. Kaya ang babayang imong kalipay dili ikaw yang kalipay kay gamay daw kay kagutin. Sa wakas, nahitabo na jud nga nag-cross ang atong dalan. Nag-cross ang atong dalan muna ni ang disgrasya si mong kinabuhi karong delikadong tunok na imong natumban. Muna katapusan si mong pagbiyahe ayon lang ipugos pa og dagan o sakit man pamalandungon pero bye sorry. Kay dinhin lang kataman. Oo, unang tungtong paninako stage, ang literal pang baguhan. Pero numero uno gihapon eh. Mura bag si Derek Rose silang pagbalhin ron sa Caps nga laro bagong giatangan. Oo, baguhay pa lang ko. Pero gitubag na ako imong hagit. Iapil kog tuyo aning duha ah. Kalagi gusto kong mabaid. O gihimo ra kang bairan ani kong karir. Mong igo ra kang malinis samtang ako nagkait. Kay grabe akong paningkamot. Uwa na sayang akong agi. Mong pasalamat ug dako. Kaysa paglabay sa panahon, nibunga jud ang akong kugi. Mong ayaw kabala-kabay, kay kanay mong utok andam ko nang hukuron ron kung unsab jud naka-update. Unsab jud naka-update, dire nila mailhan karon. Time. Stricto sa oras, bay. Round 1, Estilo de Vince. Yo, ripat lang. Go! Gitira niya akong uyab. Grabe pagkabugok. Di man sa pagpangambog sa kalima na kong battle. Wadyo ko ka-apil-apil og pamilya, ni mamalikas. Gamay daw kong utin. Dako man sa utok. Yo! Buhotek, padaganay lang kunog. Etits. Inanan na ba yan? Gusto mong nagpakita na ignana, tawag ka tulil dyan. Then unsa to, gikan pagkaktuburan. Niari ka dire o mas layo, lagi ka. Gikan karon. O mas layo ka pero mas duol kas kamatayon. Mga tamad, mag-isip pero gustong sarili katakutan sa ipaparanas kung sakit. Tingnan natin kung di kayo magsipag. Takbo
takbuhan. Iyan ang iyong napala sa iyong paghamon, gutomang lupa at iyong anyo ang napili na nilamon o nilamon na ng lupa. At alam mo ng kasunod na makikita ng lahat na walang tutubo sa iyong puntod pagkat hindi ka alamat. Pero teka lang, wala naman tayo sa Tagalog conference ito'y Bisaya naman sa day, maurap polo game! Ako'y higanti nga ng hasi, bawat madaanan ko'y giba. Karong nakaduol ka sa kung linya, mas nabati pa ni mo ang kainat, ito equator. Hati ka sa gitna, sobrang old school ng akong kontra. Wala na yan ditong effect sa sobra kakaraan sa suwat. Kala ko hieroglyphics, karaan! Karaan! Mong pagkahilas nga, kanako ni Sangka, yatakan ako ng pangkaraan, katsinila subakya. Katsinila subakya, mapapel, ka sa lugar saktong mapa ning makalagot. Mapabasahan sa Bisaya trapo nga kanako gipaabot. Ako'y nagbistulang fortune teller pagkat basahan ka sa kamot. Basahan ka sa kamot. Ako'y malinis magtrabaho. Wa sila'y makitang ebidensya lang para sa ngit-ngit nga lugar. Pag patay ni mo, walay makakita. Walay makakita. Ni walay makaingon. Tila pinahit-hit sa library. Sabog ka sa hilom. Sabog ka sa hilom. Sabog ka sa hilom. Ang gills mo, paikot-ikot lang. Daloy ng ekonomiya, di pa yun masabtan. Iyahang kinaiya. Pwes tsugi ka sa tulak upang patay. Elihiya. Patula ko pa patay, ilihiya. Linya ko nagdala kahait, barbed wire, rebuttals, palpak. Sa pagbalik, backfire. Ungan maigo sa punch by, kadugo baba, na malbal nga vampire. Di pa ko kontento, sabay bumba sa inyong gisakyan. Nga mura pag na flat tire, nakuha niyo mong punto? Di lang to basagan ng trip, basagan to ng bungo. Kaya di ka may kabatil? May nagapuspusan. Samtang naglingaw-lingaw ko sa batil, sibog tong nasa gitna. Pulutan. Wakay murag kasing nakaragan. Wakay utok, grabe sa tagayan. Kinimbaga, sunog, naging lamayan. Wa ni Roy tulog, pero mali. Ikay nakahiga sa lungon. Gawas magnifico, si mong giandam ikay nakatilaw. Giinjan kami go, ito'y half day brad. Pagkat di magamit imong baon, malawaki shot. Guba na imong naong, ito'y CT scan. Puntir yung ulo, aning tao, sabog. Buwak kang bagol-bagol, patay! Buwak kang bagol-bagol. Nikaw, kalamay talagang hit and run. Talagang hit and run. Humanbiyaan ni rong patay. Hit and run, humanbiyaan ni rong patay. Ugoy makaila. Bagong dayo sa lugar, patay nyo nabantayan. Gamurag ni Pilar, di ka maayon talanawon, men. Video nga porno. Dito makasabay sa atin. Minor sa curfew, Minor de edad. Minor de edad, ugwa kayo nimo masabtan ako ang curfew karong gabi una. Sige tago kung gusto kang mabuntagan. Awas iyang dugo, human na puno. Awas iyang dugo, human na puno sa kulata. Di undangan nato mapulan. Nagustuhang sunata. Lugpad ni rong thin. Nga murag batulata o human ni rong dauta. Ako'y pagkaong nga sustansya. Piti-piti sa kainit. Ako'y uli. Piti-piti sa kainit. Uli nga dayong baga. Magpawan og bars nga bisan magpayong paga. Dili ni mo mapugnan, nga mura pagtadhana, last na sir. Mura. Sige, di ni mo mapugnan, nga mura pagtadhana. Sa imong pagdali diring tumura, tagilid ka, ito'y kurbada nga sinanggot, aron inyong gahi, apil-apilin sa mga gahing tapok. Sip-sip kayo, lahing lamok, kasuwan na kayayo, ni unda nga parok, vampidol! Mao ninyo pambato, di ko yan maarok, kini akong pultrihan, ugwa ikas ng inyo hanga manok! Nyara, sir, alas. Sir, kami na akong Bisaya. Yo! Sir, kami na akong Bisaya rin ni tanan. Nagtagalog, pildi na ni daan. Kaya ikaw may gihatag na Sir Leo na ako, pues wala ra gihapon ko nagmahay. Kaya bisan man tuod sa kong pagpatol nimo, nagusik-usik ra ko sa akong laway. Kaya giisip ko ra kamong hagdan, nga ako karong gisubay aron lang makatikan sa sunod ang kinahanglan pa na ako makipagpatay mong sorry kayo bay. Rest in peace oras sa imong pagpahuway. Kaya kung nangandoy pa ka nga mo daog karon, ayaw na lang pagdahom. Kay tablar kag ni Ana nga mo gwapo ka pohon. Himala na kayo dong. Kaya basig sabog na ka pre ha.
wala ni mo makaya imong depression. Pero salamat sa pakigbangga, kay wala ko mahasol pa sa imuhang kamatayon. Wala ni ang oras imong pag-suicide. Chester Bennington. Chester Bennington, mga ayong ganit pangandoy pa nga makachamba. Kay dili ka sa Kuya Kim, mong wala na kay pag-asa. Kay bisan pag buenas ka karong adlaw, kay buta na to imo rong birthday. Una-una ganina ra sa imong adlaw mo, ako na rong gabi. Kay unsaon man nimo pagdaog aning duaa, kung talent nimo pabuguay ra gyud ungas kaning duaa kay Maze kung wala ka dinhi, ay lang pagdahumpang makalinggawas. Ay lang pagdahumpang makalinggawas. Yo, ayun na lang pagdahom. Ayaw na lang pagdahom pang makalinggawas. Kay makapikal na ng mga ugok. Dili lang ni puro sambog. Pinug-anay ni sutok. Kay bisan naa pa lang si iwit. Trip ni mong mag-una-unawa kay lugar aning dapita. Ayaw na lang pagtuga-tuga mo ra kagayos yung walay sindi. Kay wala kay ikabuga. Oh. Wala kay ikabuga. Kay bisan asa mang duaa. Dali ra kay kampat yun. Kay mura kag si Lebron aning duaa nga nagdahom pa nga mag back-to-back champion. Pwes ayaw na lang pagdahom pa. You're so fucking ignorant. Tanaw na itong makagara pa yung Lebron karong naa na si Durant. Time na! Sabay ayaw lang pag-ampo nga mag-choco kay once gani utok na kung mablangko. Patay ka. Choke na siya. Oy, sayop ka part. Mubanat na kong viral, yak! Ka-basic na siya nig-appeal atong namatay nga Linkin Park. Yo! Nya, ang daw, para makipagpatayan, ang. Check nyo duwa ni M-Site, nalimot ko sa kontra niya, 0 hour versus target, patong-patong nga patay, gamit, yak. Game! Di ka matibay, pero may pagkakawayan pa rin pagkat kung asa ang kusog nga hangin, tuwa ka palimpaling, o palimpaling. Inana ka amaw. Gustong makalinya pero di gustong magbuwad sa init. Inana ka kamabaw, gianad ang kaugalingon nga magpasilong sa anino sa ubang tao, nagpagunit ka sa uban. Nya, balimbing pa jud o inana ka amaw. Sa bagay tong taga-tuburan og mobile na robot kontrolado ka og tao. Robot, pero kung punchline di gyapon malugi, mapag-iiwanan tong robot o biyaan ning way kinabuhi. Biyaaning way kinabuhi ito'y beginner sa imba. Kabayo, wakay nitatak nga linya, malabong maging zebra. Buhatag bulsa sa tiyan, kanggaro ng ignorante. Way solido nga buga, puro flow lang, nga murag ilipante. Pues dissect, ablihan sa tiyan, ning katok nga murag pultahan. Biyaang able, patay kang gago ka, di ako zoologist. Wakoy labot sa kinabuhi mong hayop ka. Wakoy labot sa kinabuhi mong hayop ka. Pundasyon kinabuhi mong hayop ka, kaya patay ka. Tapos sa mga bara kong nagbaga, ito'y lava nga nag-agos, yatakan samtang ipasuda kong linya, galiston lang og sapatos, every round linya ko pasok, na parang abakos. Na parang abakos, pundasyon ko true love. Way makabungkag amaw sa pagpangitag anggulo, dala ko canon na Kyrie Irving shot. Inana ko mo bungkag og tao. Kaya, sige lang yaw-yaw sa way hinungdan, gihurot diya ang oras, wes, dala ko bomba. O sige lang, huta ang oras, bahan sa bok. Lawas niya, sa pilitang nagkatag, o kahibaw kong mas sakit ng kalit-kalit nga magbuwag. Oh, masakit, mas matindi pa yon. Lawas niya magkatag, samtang iyang dugo nagtapok. Family reunion. Ito'y drug inspection. Ipakita na tananimong gidala. Di gyapon makalusot bisan wala to'y Panama. Bisan wala to'y Panama. Kaya pahapit na sa ng oras. Taasaw to'y. Bisan wala to'y Panama. Mapahan lang ba ka sa imong tuhod karon sa naangkon nimo sa imong pagdali nang nakaamgo kang pag sinabing malupit pangalan ko pasok afternoon kakatapos na ng tanghali. Kaya tulad ng nakaraan, ito rin ay mananatili na bano at di mo nalagpasan to iho, binubuhat mo sarili mo lang bangko, ako pasan ko yung Toledo. Time. That's right, relax. Karong gabi una, aduna na po'y krimen nga mahitabo.
Round 1 ug to, ganina ti kang gisamaran pre. Wala na ko'y kaluoy pa mong hangad. Ayaw na lagduko mong karong round 3 pag amping kay basig maslide ka ng kaugalingon nimong dugo. Round 3 game? Oo, nang tungtong panay na ako stage. Mong dili pa matawag nga hait. Tungod ba sa kasamok sa akong kinabuhi, nang ragi baliktad ba ang tuig. Pero wala ko nagpadala sa samok, naningkamot ko dasig. Kaya lagi, daghan kong plano sa akong kinabuhi, pero ko'y plano magpalupig. Kaya kung nangandoy ka direk respeto, kaya kung mong ayaw lang pangandoy direk respeto, kaya insulto ay pwede nimong makuha. Dawato ni mo tanang sakit, kaya kay ma-feel diring lami, murag sa bungi ba nakijula. Yo, kay ba estilo, dili lang ni basta lang nadula. Kay di ba gipasidanaan naman ti kadaan, nga ayaw diri pagpakademonyo, unta imong gitanom sa imong huna-huna. Unta imong gitanom sa imuhang huna-huna. Yo, kay paludhon ko ra ning bayot ninyong anghel karon nakabangga sa banggiitan nga yawa. Nung ayaw diri pagpakademonyo bay, abi taas na imong kilay. Dili pati ka kalibel pre, o dili ti ka kahanay. Kay ganila lang gaduko ko pag sulod sa venue. Kay basi basangit akong sungay. O tinuod nag-una kag sulpot na ako aning duaa. Okay. O nagtinuod nag-una kag sulpot na ako aning duaa. Kay nagdagadan ka, nagdagan na ka samtang giduyan pa lang ko. O naglupad na ka samtang nagkamang pa ko. O nakipag pinatyanay na ka samtang gadua-dua pa ko. O lahi-lahi tagyagian. Dili ta pareho. Pero how ironic na nag-una man ta kanako aning duaa. Pero ano, wala man gihapon ka mamaayo. O nagpasabot lang ba siguro ni nga tinuod juday lang giingon nga diligta ng karaan veterano. Mo, patay na ni karon. Hayop ka animal. Dako ni mong sayop kay ni patol kas kriminal. Kahimtan ni mo karon 50-50 critical. Dinhi na lang kataman di nakaabot ospital kay Bohemian Rhapsody makapatay ni kriminal. Makapatay ni lirikal. Struck na. Makapatay ni lirikal. Nung ayaw ko palaguta, kay murag sihok ni kong masuko, literal kayong dako, bisan pag animalaber ko, pero mo patay dyo kong iro. Kaya pinakong maldito ning buing, kay mo may mag-una-una sa gubot, tangina, igo ra ding muhaling, tas ug mukayo na, magpahipi na las daplin. Pahipi na las daplin. Mukayo na, pahipi na las daplin. Time. Veterano ko no, bisag baguhan pa ko. Di ko veterano, pero kung mas better, ano? Dayon, itira to ni mga kuyab, no? Manggamay yung kuyab, ba? Mauna na, brutal. Tiraon ako yung kuyab, ron. Di ko manggamay babae lain, kay loyal ko sa kuyab. Game. J-Rel de la Peña, DP, kay nakakaumay, check. Huwag tang ron DP. Dililit nga profile pic. DP, serious ka po ba? Pues duaan ako ng DP. Krobilo sa Dota nga. Kaning sige dagan ng makatilaw kag boto. Bang! Kandidato sa eleksyon. Sakto ng 5 ka boto para kini maikahon. Gets? Para kini maikahon. Pero putang talang nakaposisyon. Nakalingkod duman gibyaang nalumpo. Gets na ba? Patay tong nakaupo. Ito'y silya elektrika. Nagchokas duwa mo sa balamban. When nahimo ning gago. Ganaana na lang siyang kamot. Actually, atong time mas nangibabaw na lang iyang kamot. Sa bagay, wala nahimo, surrender na. So, mas mangibabaw na yun ang kamot. 90 seconds. Punchline mo, plain. Kaso, walang landing. Kamot na lang ang gishow ni mo tong time, mga mura bagatating. Pues, mga gipambuga ko nagdilaab ito'y fireball ng Uchiha. Mala, Sasuke at Itachi. Ganun to kalala kung ikaw naging Uchiha. Ikaw tong Uchiha nga Madara. Ikaw tong Uchiha nga Madara. Sa gera utak akong gamit ang kanang Yamanaka. Armas mong dala, dili ka boto. Dili ikaw ang bida porket makitid ka. Oo, Naruto. O basig mo ingon nga, basic nga. Sa iyang pag-choke, walay connect. Man, hindi ko mubitaw, di sure. Saktong Naruto reference kayo mag-choke. Sa gera, iyang technique, ipaagin lag hand gesture. Ipaagin na lag hand gestures. Squatter. Ako'y demolition unit mo. Grabing pagpangandam aniniya. O sige pamutos.
nga mura bag kakabalahura sa pagpangandam garbage truck. Imong natigom kay basura no. Patagon ba na nimong ibubo sa nagdilaab kong bara ungas aron ning wa kay hugaw nga gipagawas di maning. Timaning aso sa naugdaw mong basura padung sa itaas mong gyapon kay ikya sa mas muda ko lang ang butas. So ano sige sugnod pa man aron makita mong sunod-sunod gadi laab. Squatter nga nasunugan o masakit nang nakaamgo kang mas gipasugnod patigag maayo aron mas muda ko ang butas mabati ron nimo ang kainit o mas mabati nimong kainit mo magatini Elsa inner's head. Hilig mangupyag karakter. Si Merthel manudlo pa. Feeling sir pa sa mga baga. Ugnaw ito'y feeling sir Ito'y feeling sir. Kada ikot ko may kinabuhi nga sulod. Ito'y Ferris wheel. Kumbaga round ko may halaga. Ito'y wishing well. Round ko may halaga. Wishing well. Kada saksak mo left behind murag tridor. Puro pambubola mo ko sa baba. Baydor. O minahadlok sa mong pagbarog. Di ka phyton o nahilo na mala nylon. Nahilo na mala nylon kada ukit ko adunay kinabuhi mangurag may pagkasay yon wa kay pasabo kayo pag pinamay yon kung ikaw lang akong unang nakontra dito sa raprakan kung ikaw akong unang nakontra pero sa unar ta kang wa na amaw hapon tong time sakto para mahuman imong adlaw human tapos tong salin pusa patay ka sa hapon biktima ng yakuza nakatungtong lagi kag napulong pero human na ni ron tangtangon na sad ka nakatungtong lagi kag napulong pero human na ni ron tangtangon na sad ka nang gustong magmalalim nang di namin makakita sa imong movement ikay nag-freestyle sa Bermuda kaya last naman daw. Ikay na freestyle sa Bermuda kaya J-Rax, tudas na ni sa mga gidala na kong bara nga matindi. Dili third eye akong ipasabot ug magka-eye karon sa tunga J-Rax, RIP. Thanks, Rob. Go check. Papakaya to. Check. Kakal dengan doa. Ika pa nagkayo mga brother. Check. Sige matumuran. Shout out na kay Jerome ug kay kaning Jonas ang kuyog nga Toledo na Parlin og si Jinjen. Do gasa karon sorry kayo. Lawat. Shout out kay Dol Jikoy. Yo. Rapolo 2017. Unang battle karon gabi una. J-Rax versus Estilo Revenge. Salamat Azul Tuslubua. Salamat boss Sikong. Salamat BJ for hooking us up here. Og dahil salamat sa mga natiri karon sa mga nianto sa uwan. Hip-hop nga nagpayong, give it up. Baka na ito na natiri karon. Ang boto, 5-0, Estilo Revenge. Shout out na Daniel Sentoco. Salamat sa shirt, Kraken shirt. Shout out kay Ryzen. Taga Toledo, Carmen. Yeah! Judges, shout out na lang duha. Layo ko yung sa gigalan. Judges. Aurora, Stilos. Yo, J Black. Stilos. This is Gawanog Bars, Wordplay, Stilos. Bars, bitch! Stilos. Fighter kay line. Bala ka may content. Nakukotok. Bars. Stilos, TKS, kami Stilos yung labi na yung round 1 gahit eh. Okay na.